Simrang hilin eh. Hello, good morning. Mayong mundag. Salamat Lord. Salamat sa gasas kinabuhi. Dara po ko daris. Ang servisyo. Nagluto day ko ng shrimp. Kana ning ipanitan daan. Sa magpanit ko kanang kuan. Ahos. Good morning sa tanan. Nagluto day ko ng sapayan. Nagigisa sa ahos o kuan sa Sprite. Kay hapdi man ro mga bata kay examen. Kanang preparahan pamahaw ra. Hindi na magkuagbawon. Oops. Morning mong tanan. Balik sa kunjo. Magluto ko og sulim. Kinahanglan daghang ahos. Gisa sa ahos o sa Sprite. Paano ang ta ka na ay cream. Oh. Cream ba to? Ahos na laman. Ahos. Sprite na lang. Uli na day ko gabi eh. Naman to gabi. Uli ko day na di gahapon kay kuan. Ya, kay order nga din umugan. Karon kuan po kuron kanang maghapdir ako kay ako'y may problema sa kuan kanang motor nga gisa-kisakajan kanang XRM yan dito kay nakalinding man day na nakalinding man na sa ipa kuan naman pa-surrender naman sa sinas linding kay wa man maka hatag. Wala ko rin masakjan o mauhon ni. Sa ni injan, katubang na tos taga eco-site linding. Bago pa daw sakay-sakay na na. Linding na nilas ang binaji. Kaproblema ni nuron kay muna yung sakjanan. Ang-among motor daan. Motor star. Wala, maas na to kaadyo. Kaya ito katuidtog motor star. Sabot-sabutan pa ni Indes taga eco-site dinding o kuan. Kaya niringgan nga marag 5 mil raman ito'y kuwang. Baklay na siguro ani o mauhon. Ani kadaghan nga kuan ahos. Gamay nga cheese din dato. Gamay cheese. Sa margarine. Oil lang gamay. Kani sa buwan sa Sprite. May katapusan.
Isa na house. Hindi ka gamay o ahos. Ahos. Ahos gani. Salpon na. Ngayon sa awit na brown na. Tinalan brown. Brown na dyan. Ini pangitang ibang ko din mo mag-brown sila. Hindi mag-brown. Hindi naman ilang sila bamahal. Hindi mo magkanit-kanit. Hindi pa rin nakigan. Dali ka rin ng sabon namin. Sprite. Right. Ano po namin yung mga guys? Kasi kami. Kaya na ako na palamig. Paborito sa mga apo. A few moments later. Kung dati mahilig ko, kasi ako malakaw. Eh, mahilig ko ng hapon. Hindi talaga ng hapon. Kaya naman ko. Walang ibis. Walang magdinapan. Magkasigad. Naobre ko daan.
sa gidaan ko. Hindi pa matay ng hapon. Kaya mo pumalukos sa gilaran. Ito daw. Salamat. Gidaan. Diba? Dauban na. Kumulakaw. Hanap sa kudaan naman ako nanilig na naghuwat ko kumana. Asang pandauban. Tagan si Bujas. Pagang tangkong. A few moments later. Kami syudad. O syudad ba ni? Building mo itong taas. Convenient. Building nga yelo. Namagot kayo ito site. Ay, pangutan nga din ng paso na nagbayad. Naman ko sa una katang 5,000. Unahan! Wala diya mo siguro ni? Na? Diya, iko-site? Oh. O nga pulipid na. 3917 nag-balance unya kung ipulipid ni mo December atong discountan ng 30%. Di mahawag o So 7 kape na lang. madal makita ko kwarta. Ganda. Di okay na pag kintahi ka nung katapusan makapago sa kalibong hatod. Basta. Pero pwede ra pero di Di ma- ma-abot sa namang discount. Di mabel o di mo pulipid tong 37. Okay na sir. Mahog ra og partial ra gyapon to si Ja. Kay mo discount ra mi og ipulipid. Sige sir, manikamot lamang ko sir. A few moments later. Dara de kusbay. Sa mo lagi tog among lakaw katong kwan sa site nga linding. Katudeng balance 2023 pa 5,900 basta kay 5,000 kapin. Sa karon majugaling kay way penalty sad sa 1 year kapin kay ginhanson na ho. Ag pabayran ra mo jud toy pabayran tong kuan 5 plus sa kay wa malagi mamiso yan so na ho. Tama ng tag di pa mabot tag December pulipid na mo nang manikay sikay sa dani ning kamot sa dani kuan asag ihog kay tong si Angelito karon hindi nga kuan pa na sugod 2022 pa kuno na hangtod karon 24 na. Ang hindi man sa una, katong nakarilon ko loan nga wa pa ko maoperahe. Nakarilon ko atong loan nga ang gipresent sa una. Nakahatag ko tog 5,000 2023. Mo lagi. Nanzura na ako ang kolektor nga sa di pa mo tapos December mapulipid to na ang 5,000 kapin. Sa agi-agi na mag-agi kay bukod ka na checkpoint kay wa pi drive wa lisensya kaagi ko biyabas pamiyabas ko kapit ditos unyes kay ni surkat man mi ditos surkatan andan ilang lugar kay mamtong nagkuha fokus ka ng halin sa bayad sa order sa suman gahapon kay mamtong sa ko guli gahapon
Uni kahapanghapit ko biyabas. Karon bisag wa mo reply king gagaw ning ko nga muhapdi ko kay nalagi lakaw unsa anam pang trabaho to ang trabaho dito daan. Luto na ko daan. Ani na po karon kay magbanggod ko og bulanghoy kay nga po order bulanghoy. Unsa kaagi ko biyabas lagi na. Mga limbahan ra ba? Kapaniud to mig biyabas dani. Tilawan. Ang bahong. Tamas ka ba?